Okay, so hello mga katrip ni Ronly adlaw karon nga Sabado. Then alas 5 na sapo no. Diya kita karon sa Baybayon, diri sa barangay Piapi, Ciudad Dumaguete. Makita nimo ka linaw ra ang dagat at the same time unas pod ang ato ang himutangan karon diin. Nakita nako nga ubay gyud ang nanginhas atong tan-awon diri ang ilahang lugar unsa ilang ipanguha kinasun ba or like regos sila magtunog-tunog aning dagat nga nahubas no doon sa hunas. So mga ka-trip ni Ronly so di ato sa Piapi, Dumaguete City din na doon ay mga nangakuha na nila no doon aning basis kinasun ato makauban kasi nga dream dong Buknoy. ha Buknoy. Buknoy still nga na nang Buknoy ha Reniel Concepcion taga sa mga Piapi na Dumaguete City no? Reniel Concepcion ang iyang pangalan. Eskwela ka sa Piapi High School. So ganihap na siya alas 3. Ya ako bago lang ko naabot dire. O pag kita sila alas 3 sila sugod dire. Usa sa Paul alas 6. So meron lang plus 9 sa kaso. So kani siya og na mo palit ni manay. Dire gano na. Do palito na ko ni pila yung tahat ni manay. Og isang iyang ibaligya ni. Ako ra mo paliton. O ako ni palito no pila siguro ni. Ha? Dili ano ay maligya kay mahal man gud siya sa Changi. Nga lisod ko na papuha do sa. So, ug baraghan ko ni siya, pwede na kalitan. Dagutay raman igo ra na isudan. So, sudan na no. So, ang labing luto ani dong gisalon siya og panakot dayo butakan og tono sa lubi. Kay lubi siya butang kada jupuruan. Tono katong kaguro. So tunuan ang lami at dito tayo nagsabaw doon sa dili ingon nga daghanon og sabaw kay last ay labad kayo. Tuno og panakot gamay nga luya tights magdigamo panihapon dayon siya ani baka panihapon lagi siya ani. Pila ka mukhaon na dong? Mara. Lima mo. Mama, papa, pila ko ka magsuod? Tulo. So bago to nakauban. At bago na ako nakilala. Ako na si Ronly Pines. Sige. Sa Facebook na. Ha? Facebook. Trip ni Ronly. Kita nyo? Follow na ko ha. Trip ni Ronly. Kitang bida, sakay na og maglingaw ta. Bisa na sa nga destinasyon, good vibes lang gihapon. Kasadya o katawa, tara na. Hello mga ka-trip ni Ronly. So nasuroy nato og dulan do ka oras. Atong pagsuroy-suroy ining hunasan nga halapat kay pagkahunasan diri sa barangay Piapi, Ciudad Dumaguete ni nakita nato nga ubay-ubay gyud ang manginhasay. Para Ciudad Dumaguete lang pud ni ang atuang silang Sabado kaganihan ni Mr. Reniel Concepcion nga taga barangay Piapi. Wa siya pero ako to siyang plano nga paliton ng iyang kuan ang ato ang kinasunan kuha panudan man. So kita igo na laputas ni kuha og documentation. So dres sa Dumaguete naagya po'y makuha nga mga kinason nga masudan sa ato ang mga kaigsuunan nga mumuyo diri sa barangay Piapi. So paulit na ta no kay medyo gabi na. At the same time, wa tay nakuha na amat pa nakita at pila ka bukod at gibalik kay yawat nga sa sunod nilang balik dire. Kuha na kana sunod nilang balik budaghan na sila. Mo ato ang dokumentasyon sa sunod na pod nga higayon para sa ato ang matikon ninyo nga trip ni Ronly diri sa barangay Piapi. Tara, kuyog na ta. Hello mga ka-trip ni Ronly, dak amigo ro si Reniel Concepcion mangayo sa sticker sa ato ang trip ni Ronly. May sticker sa dira. Dapat picture to picture. Dara. Wala siya kining patapot ka. Kuan sa katapuhi jud para sa kuan. Pwede na siya mabasa. Rain or shine.